ang pinakasikat o pinaka-trending nga seafood market sa Baybayon. Naapa dyan sa dagat, mabibag ko ano. Oh, grabe ka idol, presko pa oh. Oh, wow, kalami. Dire sa Bunbun, Katarman, Liloan. Ay, di man din ni drone, sorry. Mga idol, so welcome to Bunbun, Katarman, Liloan. Kung saan ka lugar nga dugay na nailhan sa mga Cebuano, no? Kay kung asa makapalit og presko nga seafood, gikan ni mismo sa mga mangingisda nga nagdunggo dire. Buntag pa lang daghan na kay mamalit og swaki, talaba, isda, ug uban pa mga seafood na direkta gid sa dagat. Unsa ni siya ti talaba? Talaba na pila? 100 kilo. 100 ng kilo lay lagi nagnaong. 100 wild, dili na farm. Wild ni? Oh. Dili na siya mag-wild. Mauning perfect spot kung ganahan ka og fresh, barato nga seafood trip nga daghan kay tao. Sumatag Sabado, Domingo naa na sila diri sugod sa kadlawon. Mao na sila mag-start nagpaninda ang mga vendors ug mag-start na dagsa ang mga tao. Natanan Kalipay Seafoods, isda, tanan shellfish. So mao na tong mission karon, atong tan-awon unsay mga gipang offer ani ni Bunbun, Katarman, Liloan Seafood Market. Unsay mga baligya, unsay mga lamian. Boy, tambok ko. O sa last part idol, mo dyan yung tanahon, musuway, taog swaki sa Baybayon. So sa pamigilangan na to, tara, let's go guys, go! Dol, time check 5 AM, grabe ganap na dream rumag wala nang katulog ang mga tao gikan pagabi kadlaw murag sakripisyo nila lang kog galingon para lang jud mo ari. So perti na daghan ng tao, grabe ka overwhelming. Let's go. Dol, so padung hayag. So ato lang ipaabtan gamay og hayag jud gamay hantud mo hayag kay murag di jud maklaro sa camera ang kagandahan ug kanindot aning mga baligya na na-address Bunbun. So ang first stop natong arion dire. Naa sila lechon diri. Dili siya seafoods, dili siya lamang dagat, kundi lechon. Siyempre, gisugat tag lechon diri sa may dool sa may entrance po dapit nila sa una. So mo na to unang paliton, tara, let's go. Te pila kilo sa imong lechon? 800 sir. 800? Oh, so 800 ang kilo sa lechon. Mo na lang ni nabilin. Napa ni next batch wala na. Napa sir? Napa gyud. Mukuha pa mong lechon dito sa gawas. Sige, sige. Pwede kumukuha 1/4. Okay ra 1/4. Sige, 1/4 niya ko sa. So, 800 kilo, so natay tag 200 pesos, 1/4. So, na iyang part dito, chop niya diri. Actually, dili ra siya may lechonan diri, napay lechonan dito sa unahan. Pero kani siya, isa ni sa mga pinaka-OG nga lechonan diri sa Katarman, Liloan sa may Bunbun. Miyoy, ibutangan niya sauce. Salamat! Seafood sa manta na itong giapas karon nga nung naaman dyan yung lechon. Madanita, lami ba yung lechon diri sa Liloan? So, crispy check sa tabi. So, naay crispy ay panit. Let's go. Grabe ka factor ang parat sa lechon. Uy, ganun yung sauce. Factor kayo. Grabe. Parata itong sauce niya eh. Butang ay daan puso. Payabot rin ng sauce na parat-parat. I think mo siya ang sabaw sa tiyan sa lechon. Pero ang lechon niya, ganting lasaha. Samot, ni-enhance tungod sa sauce. Maka-remind ko ani sa karkar na mga lechon, gibutangan man na ilang sauce, payabhan na nila. Unod. Kalami. Kaya mas lami. Kato na area sa panit, medyo parat kayo ito. Timingan ta to. Lechon nila dul. Lami, lasa. Hindi naman di parat na yung kwan. Unod ka nila yung panit. Perfect ni pampamilya, pambarkada, panglaag, pang-date-date ng lugar. Na ay kagool. Kaya mura na siya celebration, kaya nasa lechon. Proceed na punta sa next stop. Let's go. Idaghan pagpagkaon. So grabe, nindot diri sa Bunbun, Katarman, no? Kaya nakita na ako akong favorite, isa na ako sa mga favorite ng mga suka. Si Suka Lam, nawa man idol na ako ni siya nga suka, nasuwayan na ako ni siya sa una. Timing na sila diri. Tagpila man ni siya te? 30. Na siya tag 30 pesos, nya kani mo tag 50. 50 napod siya ni dako-dako, nya kani 130. na siya botilya nga glass. 130 pesos ug ganahan kag mangga or sagol mo sa imong karne, sweet and spicy bagoong. Timing karon padung patamo ko ang seafoods, perfect kining suka. So mo ni akong kwaon. 50 pesos, let's go. Salamat kite.
Ato na ta dito. So, Andy Sukalam. Ngita na tag seafood dito sa unahan. Kita ko. Let's go. Okay, so next stop sa itong food trip nata diri sa idol kay ni nga Scallops. Kaya sikat kini sila sa Ruru Cordoba na sila pwesto diri sa Liloan diri sa Katarman. Nagluto diri sa Kautubangan murag sauna. Maka-burn samot sa akong mga fats. So nana diri tong order 150 pesos. Gitorch pa ni na siya cheese. O syempre kuyog na ako akong idol nga suka si Andy Sukalam. So ato na niyabahan sa mani oh. Oo. Bahala ka diya tanan ato niyabahan. Duta, dali ra matangtang. May templan nindot ani dili kun siya grabe nga garlic eh. Factor dyan ang suka. Pero kani man gani kay buttery naman siya. Nanagod siya additional saltiness. Lami kini na puso. Labi na kung gikan ka nag-karaoke, pwede dyan kayo, hapit lang ka diri. Solid din nga, kanananda. Nida ko eh. Di kaya, joke na yan. Okay na yan, salamat. Solid kayo diri, pangitaan diri nga. Skalupan, na sila doon sa may entrance sa tunga-tunga. Tara, proceed na punta sa next stop, Diyos ko. Sudol natin diri sa kilid ragid ni siya sa katawang kao na scallops. 200 pesos na kay mga more than, mga napulo kabuok sa ang. So far, so 20 isa. So mo niya taang, for example, kaniya. Oh. Wow, kalami. Ito ni siyang ipatuan sa itong idol nga suka, si Sakalam. Lakaw mo kadiretso na. Ato'y nakilya. PF na po. Jacket na po. Nagata, hilami. Mga dyan sa ang, mas ganyan sa ang. Nanang sunrise. Ay dula. Fresh sa ang nasa Bunbun, Katarman. Proceed na punta sa next food trip. Let's go. Dol, na tinapanan diri. Sikat na yung tinapanan sa Danau, no? Sikat po din sila Pulapo ang tinapanan. Pero syempre, naa diri sa Bunbun, Katarman, Liloan. Tinakakailangan mo itong Danau. Di ba, te? Nagpila man ang usa ka stick, ani? 150. 150. Pwede 149? 140? Okay ra. 130? 100? 149 na sir last. Grabe, 149 hangyo pa natong piso so mao ni siya. So duha sa karon duha ka klase nga isda ato karon natay tulingan og budburon o kani gana. So ating kani ato kaunon mao ni siya tanawa. Suwid kayo. 150 pesos kuha nga lang ni puso. Nay puso. Nuwar ko skilid. Ay dula. So atong buhaton dol inanao na to dolo. Okay. Ang gabi, dugmo ka sa kuha na niya eh. Naman, timpla. Ay, tinapanan dyan. Ay, solid kayo ni pampamilya. Dalaan yung barkada, dalaan mong kirida. Bagay kayo ni diri sa imong lugar. Kitago, sad. Pero dagan kay tao, dagan makailan mo. Solid kayo ni, pangitaan ni si ate diri ang iyang tinapanan. Proceed na punta sa next stop. Let's go. Ma'am, balangoy ma'am. Opo. Dol, buntag pa gani sa'yo na karaoke. Actually, kanina pa kuno na sila kadlawon. Perting sa baa, pero sige na lang. Inanay ka chaotic diri in a good way. Perting ninduta, perting colorful. Sama aning naa nato sa tong next stop diri karon. Mga klase-klaseng kakanin, budbud, suman, muron, kasaba, napay, sani? Kung sani, te? Kuan, kalibre, ay sani tawag ni? Balanghoy. Balanghoy, puto cheese, napod siya bingka sa Mandawi, napod sa Liloan. Pero kani gyud is isa ni sa mga panghambog sa mga taga-Liloan. Bingka na sa Liloan, isa ni bingka. Kasi tawag nga bingka. Puto pinalutaw. Wow. Bingka ra gina siya nga gamay. So pinalutaw lang siya. I think steam ni siya ang style. Ako nagkuhan samtang wala ni karaoke. Let's go. Cheers, be. Solid kayo ni diri. Napay classic kakanin kanila lamian, pwede nimo putos dalon sa inyo ha para nakay pasalubong kunuhay. Proceed na punta sa next stop. Let's go. Salamat, Nay. Grabe dol tanawa. So ang style ani, kita ninyo dito sa una ang entrance. So ang entrance karon ani diri sa tunga.
Yang next entrance na dito sa may last part dito ko na-entra. So pag sulod na ko diha, kana na part diha mao na ang market aisle. Diha ang mga pagkaunan. Niya pag abot diri sa gawas, kani diri nga area mao ni ang mga table. So na diha ang mga classic table ni abot sila sa baybayon gani pero ting daghan ng tao. More siya nagpapista si congressman ba. Kaya nakadaog siya sa election. Wow, grabe kadagang tao. Uy, grabe. Sa ang nana ang sa ni gawas na oras is around padung 7 na siya. Hello. Dagan jud kain kailan ako diri ba? E, syempre, sabay sa ato ang na viral is kani baya. So, mo na dagan patatuon. Gipakita na ako sa inyo mo na yung sitwasyon na buhangin ay buhangin. Ay buhangin dagat na dito. Sumusuroy ta dito unya, dito ta mukaon og swaki. Let's go. Mangita sa tag pagkaon. Dol, next food stop ang atong giyari is Talaba. Siyempre na ay Talaba diri, miski salt water siya or seashore, nagyapon siya Talaba. So tara, pakita na ko ninyo. Pilay mo Talaba te? 120 per kilo. Asa nagikan? Dili nagikan diha? Dili? Di mo na mabuhi di ano? Asa nagikan? Bohol. Uy, Bohol, Talaba. Gikan ta dito sa Bohol sa una, nag-unlimited talaba ta sa Wapa to kita, tanawa diri ang atong unlimited talaba sa Bohol. So sige te, order da ko pwede 1/4. Dili no? Di mo na mahimog 1/4. Unsa na 1/2? Pwede 1/2. Pwede 1/2. 1/2 te. Sige te, kay nag-diet magud ko te. 1/2 kilo, sige. Kuha si ate og so unsa kadaghan ang 1/2. Gikan pa rin siya sa Bohol. Asam Bohol diri? Mo ba na? Ay, kuan man ni, Danau. Narang Bohol dito no. But tinuod ba? So nag 1/2 si ate. O kana 1/2 kilo. So pila man ng 1/2 te sa 60. Sige, unsay paagyan natin pagkaon? Lutoon. O sige. So mo na ni siya karon gi-steam kani. So kani is pwede ra ko diri kuha sad. Ano aray ko. Sige, magbuhat na lang ta. So kani siya nagkuan si bossing siya itig lugit. Hinay lang gid busing kay lisod kaayo. Gani kay kamao kamo lugit dol. So mag-wait ta na maluto ang atong talaba. Ipa-boil ra nimo niya. Luto na. Pwede nimo kaunon. Sama ni oh. Isa ka eskwelahan o isa ka pamilyahan nga talaba. Tuwa. Suwi kayo. Nani siya surprise. Okay, tuno na ra. May gani dadaan nato ni atong idol nga suka ni si Suka Lamba. So ato ni butang diri para ma-disinfect. Okay, Sharo. Lumi ay, parat-parat. Uy, tambok bay, tanong. Bay, tambok oh. Tambok ay dula. Okay. Cheers be. Daguas talaba niya diri, oy, naka-timing ta. Mga tambok ba? Timing sa tanan sa tisuka. Dol, gabi ka solid diri sa Bunbun Katarman na tanan Kalipay Seafoods, isda, tanan shellfish. Pero napatay ato umbi tanaw pa ta kung sa pay mga kaayuhan diri. Proceed pa ta sa next stop. Solid kay diri, let's go. Mukaon betag swaki dito sa may dagat gyud dapit pero sa karon di sa tamkaon kay dagat pagkatag suwayon diri mga pagkaonan. So tatara, let's go. Grabe kadagang tao dol, dol. Grabe, ang oras pa gani alas 7 pa oh. Tuloy nani gyapon kadaghan ang tao diri. Bala na mo uroy mo matag sayo. Pwede ra man mong matag alas 7. Oh by the way, pakita na ko sa inyo napoy fried chicken diri oh. Kanang napoy fried chicken di mangita og fried chicken siya og mga fried pwede mo diri mo palit. Diri nga portion is naa diri ang mga kinason, mga shell sama ani oh. Klaseng shell lato. Grabe ka idol diri oh. Diri. Oh, unsa ni siya ti talaba? Talaba na Pila? 100 100 kilo. ng kilo lahi lagi nagnaong. Ano sir, wild, dili na farm. Wild ni? Oo. Dili na siya mag-wild. Dili? Ang mukha na sir, palit mag-wild. Mura ginahan ko ato. Kumukaon sa talaba, unya gabi mo wild. Ay, ala sorry. Kani tagpila man ning unsa ning naong ani? Unsa ni siya? Kuha na siya, Tarsan. Tarsan. Ora na Tayag pangalan. nasa mga. Nas dagat. So kuha ni siya. Buhi. Ang lain nga na. Lutsuya. Sir term. Kuha, alik ko mo. Na siya guso.
Na siya scallops, kani imbaw, nindot is mga breastfeeding. Yes. Oh, di ba? Tapos kani, Sir, luto na. nakay talaba nga luto. Kani nga klase nga talaba te? Oh, gano'n. 100 lang. Ah, tag 100 na. Naguna ko mo try lagi ani lagi. So na siya inani nga shell, na siya kinasun diha ananikad, lato, Okay, sir. Nilakad. napod siya swak. Unsay pangalan ni? Siya, sir, gang. Gang? Oh, napod siya ni pang kuano pang kinasun na shell, pang lami na sabaw. Kani unsa ni siya? Buhok ni Maria. Sao ni mga pangalan diri oy? Wala, waman sa amo, sir. Buhok ni Maria? Buhok ni Maria, may tawag rin niya amo kay waman man ni siya, sir. So saan man na siya te isalad? Sagol sa Tinua. Isagos tinuwa? Tigol mo Oh, grabe ka idol ani diri. Dito po do. Bat ni? Oh, matsunlutan na, Bat sir. sunlutan idol. Sige, luto na ni te. Oh, luto na na. 100 na na, sir. Try daw kuno nato ni Dol. Iyahang talaba nga Kuan, sir. Wild nga talaba ni wild sir. kuno na talaba. Oh, wild kuno ni. Grabe. Sige, suwayon nato na Dol. Ang iyang wild nga talaba. Weird siya oh, murag kahoy siguro ni ipapilit. O sige Dol, suwayon natin nila nag wild na talaba. Wild. Nakanindutan niya kay taason siya nga style. Ato mga talaba diri sa Cebu, di ba, mga gagmay nga murag bato. Kaniya is taason niya na siya kahoy gipilit. Ah, okay, oh, nay. Ah, okay, mamawar man siya now actually. Mamawar siya naong. Tapos, nay. So atong buta sagulan sa to ang idol nga suka. Okay? Patay ng bakterya ana, ayaw mo kaguol. Mamawar man siya talaba. Pero mas luto siya. Nga dili kay siya juicy, medyo dry siya na type. So na to balik be. Kani. Aray. So I think ang talaba na katong bato na to ni tilawan ganina, mas juicier to siya, mas parat. Kani siya is medyo dili kay siya tabangon siya na style. Asa ni siya gi-kuante? Gi-culture sa tubig dagat or tabang? Dili, sir. Sa Bakhaw na siya mamilit. Tabang? Dili. Sa dagat. Dagat gyapon. Ah. More sa scallops kay chunkier siya na part. I think siguro na overcook, hindi ko sure pero lami siya. Dili siya grabe ka parat, di siya para sa talaba bitaw nga tabang parat sagol. Nya kani is idol kay ni siya. Mura siya scallops kaon. Solid kay ni. Karon mao na gid ni atong atuon. Swaki na ta. Let's go. Lo, grabe ani Dol, buhi pa Dol oh. Dol, grabe Dol, buhi pa ni na crab. Pwede na mo lutoon diretso. Abot sa nila klase nga crab. Dili ni makahilo. Dili ni makahilo? Kasi pangalan ng crab te. Tarzan? Si Tarzan eh? Wala lagi siya bahag. Grabe nga Tarzan ni. So mga buhi pa ni siya Dol. Presko pa dyan siya, guaranteed presko. Para ani oh. Ni dako-dako, ganahan ko ani. Ani, kinsa man ni siya te? Kaon lagi siya kuan. Ay, grabe ka idol ani diri sa Katarman oy. So naapoy seafoods baligya ang mga fresh. Pwede din namo dalon sa balay. Wala buhi pa gid siya. Kaon sa glato. Wala man nimo butang bombay og suka. So Dol, karon swaki na kita. Daghan kay swaki nag-display diri. Ay kasagaran nag-display diri mga swaki, syempre mo offers like tables. So set na siya. For nakalingkuranan isa ka table 150 pesos na, pero dapat mo palit so kag food no. Wala kadaghan ani di mo na kunin mahurot. Sir, dagko kay nagunod. Bago pa ni? Bago pa kay na, sir. Naglihok-lihok pa na. Oh, kani nindot lagi ni kay dako. Grabe ka idol. Asa man gikan ning swaki? Sa kuan, sir, Ulanggo, sir. Ulanggo? Dolo di ang ulanggo diri. Oh, idula. Sige, ato na ta sa atong table. Let's go. So mao na ni karon oh. May gani kay nakatsinilas ta gamay, naka-Crocs. Hinahinay kay ma-slide ka. Kailangan sa mulabang jud kag dagat bay. Labang jud ka mabasa gid mo tiilan. So kung moari ka ayaw jud pag sapatos. So dapat jud ka mag-tsinilas. Manas lang kaon diyo. May kailang kaon diyo swaki. Medyo layo atong table kay ni-request nga layo atong table, okay? Dol, so nasa sila yung nani nga style diri sa baybayo no? Para fresh pirmi na diri. Nay, para ani mga crabs ni gagmay. Nga po diri ay. Kani is mga saang. Saang related ni siya. Nay, nasa ilawom. So pwede ka maginana dira. Tag-iya ani is naarap. Tag-iya ani naaro dito sa unahan. Pwede nimo to paliton dito. So grabe ang mga tao no. Naako sa baybayon, tanaw ko tiil. Okay, so mao ni siya dito, daghan kay tao oh. So time check 7:30. Mo ni ang mga naong. So ang experience ani niya is nindot kaayo.
if ato mo sa table. Tara, mukaon na ta. Okay, gutom na. Dol, may presko na swaki, dol. Dapat dyan sa dagat, mabibag ko ano. Oh, grabe ka, idol, presko pa, oh. Dude, grabe ba, kani may buhi pa dyan kayo. So, nana, pag-abli, dol. Kana, kilid na, oh. Nigawas na, hugas, diha, skilid. Oh, gawas kita na ng mga, oh, di kayo siya tambok. Pero, ana, okay ra. Dako, siya shell. So, inana na pag-abli. Hugas. Luya na niya, ay, torture. Oh, gana lagi pang kaon. Kana, sama na, tambok-tambok, arang-arang. So, nakakuha na ni Swaki dol, dapat imo juday na ni siya kaunon. So, ato na siyang gilimpyuhan, so ato na siyang gikuan sa dagat. So, diri sa layo man tagamay sa baybayon, so medyo limpyo-limpyo tubig sa unahan. Kaya dito crowded na kayo, daghan na kayo mga tamak-tamak na naitabo. So, mas maayo diri ta dapit, limpyuhan na to sa dagat. Salamat kayo. So, na tong Swaki diri dol, mga na ta. Ato ni siya finishingan og kanang hugas. Anao na to ha. Kaya para matangtang jud ang kagaw ba. Then para mas matangtang pud ang kagaw, syempre, hugasan na to og suka. Na pwede ra jud na inanaon nimo. Tapos may gani kay natay gamay nga kutsara diri. Kana gawas na. Okay. Okay, kanang yellow ra tong kauno na part ba sa Swaki ha. Kana kay nimo mo sa gutong ako experience sa una sa Ulanggo. Presko jud kay ito na Swaki idol, mo to pinaka-idol na ko na experience sa Swaki. Bago pa jud gihaw-as, mo to the best experience sa Swaki. Wa pa mo kita ato, tanawan ni akong video. Finally, good to be back. Diri sa Bonbon Katarman. Ay, kalame, may pari suka eh. Apa? Panalog experience, idol kayo. Dol, syempre responsible na mga unay sa dapat diri no. Ato i-preserve ang kalikasan, dita maghugaw-hugaw. Tanan mga hugaw na to hipusa taon ibutang sa lamesa aron dali ra sa paglimpyo sa mga in charge diri no. Na may mulimpyo diri pero dita magsalig sa ilahaw no. So kung ganahan mo experience diri mas maayo daghan mo kay mingaw kayo ikaw ra usa wa kay kuyog. Ano dapat naadyo kay kuyog dol. Kaya di na ako ni mahurot sama ni. Anyway, so manani na food trip, grabe ka solid. Tiwa sa kaon. Dol, mao na to atong experience diri sa Bonbon Katarman Nililoan. Dili ito maura. Kaya mao ti extreme kay to experience, mao ti mo makita, mao ti mo maatuan, marian, sugod sa kadlawon, alas 4 sa kadlawon, alas 5 sa kadlawon, mao ni mo makita. Grabe ka chaotic in a good way. Daghan tao, pero ma-feel gyud nimo ang vibe nga ingana na gyud siya ka sikat. Nya inana mga tao ganahan magsipod. So daghan kay klasen mga pagkauna na naa pa diha, mga klase-klaseng seafoods na wa pa nato natilawan. Syempre, pwede sila ka magluto-luto. Mo-offer sila mga sugba-sugba. Pwede ka magsugba sa inyo, magdala kag inyong chair gikan sa Shopee. Mangaon mo diri, mamalit. Basta importante ang togetherness, kuyog mo sa imong loved ones ug pamilya ug barkada. Kung moari magani mo sa Katarman Liloan unsa may inyong gusto suwayan, comment daw below be. Og naamoy mga solid na mga suggestion, mga food trips, asa kay mas maayo na atong atuon na pod, comment daw below be. Og sa mga OFW nato mga subscribers, salamat kay sa inyo pag-support. Amping mo pirmi, comment daw below kung kinsa tong mga OFW. Salamat kayo. If ganahan mo ato na video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve nang ingon, hingat, hamping, and take care. Bye. Hano ka po nila ang food trip. Langoy sa ko.